kusina sa adlaw ug gabi. Nagkahiusang kusgan nga team diri. Si Chef June ang lighter nga gitila. Nagiya sa tanan, kusog walay kapariha. Si Chef Rene ang supervisor nga lig-on. Sa disiplina ug trabaho, pirmi andam mo tabang. Mga helper nagtinapangay sa matag higayon. Sa init sa kusina, walay mahunong. Si Ket Elot, Femia ug Edsel, kusog mo pa dayon bisan kapoy ug singot. Sumaital oli sa paningkamot, walay makapugong. Main kitchen, kusgan nga pundok. Sa kalayo sa kusina, walay mahadlok. Si Rowell Alivan, Harlen ug Jason, nagiusa sa damgo, kusog ilang tuyo. Rowell ug Ivan nagbarog nga lig-on. Harlen ug Jason sa trabaho, walay hunong. Ang main kitchen, usa ka pamilya. Nagkahiusa sa kusina, usa ka kusog nga armada. Si Ket Elot, Femia ug Edsel, kusog mo pa dayon bisan kapoy ug singot. Si Maitel, oli sa paningkamot, walay makapugong. Main kitchen, sa kusina magpadayon. Uban ni Chef June ug Chef Rene, walay atrasan. Sa singot ug kakapoy, ilang pangalan mo sidlak. Kaysa panagiusa, kalampusan, yun mo abot. Sa kusina, sa adlaw ug gabi, nagkahiusa ang kusgan nga team diri. Si Chef June ang lighter nga giila. Nagiya sa tanan, kusog walay kapariha.